Subuanong Paralympic athlete mo'y labing unang nakakatkat sa Mount Apo sa Davao del Sur, kalabing taas nga bukid sa nasod. Ani ang report. Ang Subuanong si Arnold Balais mo'y giila karon nga first amputee o labing unang Paralympic athlete nga nakakatkat sa labing taas nga bukid sa nasod, ang Mount Apo. Mas nailhan si Arnold, 49 anyos, ug usa ka national Paralympic athlete ug nagtrabaho isip orthotic o prosthetic technician. Giila siya isip Captain A tungod kay nahimo man siyang team captain sa Philippine Accessible Disability Services o PADS Dragon Boat Team. Human sa napo ka tuig, Mayo 29, 2013, subli nga gikatkat ni Balais ang Mount Apo aron pagsukod kung asa kutob ang iyang mahimo isip usa ka person with disability o PWD. 15 anyos pa si Arnold dihang giputol ang iyang tiil tungod sa infection sa napasagdan nga injury sa pagduwa niya og basketball. Sa ikaduhang higayon nga pagkatkat ni Arnold sa Mount Apo, uban kaniya ang tinguha ngang unsa may mahipos niyang kantidad tungod niini iyang gamiton sa mga batang nasakit og cancer sa dakbayan sa Sugbo. Emosyonal niya nga gipadayag ang iyang tinguha nga makatabang sa mga bata tungod kay dili man sayon ang ilang naagian. Gawin nating mas meaningful. Kaya naghanap kami ng organization na pwedeng tulungan. Ayun nga, yung isang kasama ko sa na nag-organize nito. Kakilala niya yung sa Everlasting Hope Ministry. Ito yung ministry na nakikater sa mga children with cancer. They provide shelter, food, at saka medicine, at saka yung transportation. Kasi yung mga patient na galing ng outside Cebu, pupunta pa yan ng Cebu, magre-rent pa sila ng bahay. So additional expenses sa kanila. Sa mga gustong mukatkat sa Mount Apo, kasamtangan una kining takupan sa lokal nga kagamhanan, sulod sa tulo ka buwan, sugod sa Setyembre, aron hatagan og higayon ang rehabilitasyon nga himuon sa labing habog nga bukid sa nasod. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.